Adunay panultihon nga nagingon, life will take you down in so many paths, but the best ones will lead you into the beach. Ang beach o dagat mga kasans wala lang magsimbolo sa kalipay, kundi posible nga makabaton kitag kaguol o kasakit. Ilabi na kung sa hingpit, malimtan nato ang pulong, kumpiyansa. Ang video nga akong ipakita karon sa inyo mga kasans, usa ka mahinungdanon nga pagtulunan, nga luyo niining manindot nga talanawon, posible dunay kapakyasan. Next video mga kasans mo ang pagpakita na ko sa inyo ha sa top 3 na pinaka-deadly marine species sa kalibutan. Mao ang gitawag na blue ring octopus. Duna ka ba'y dakong problema o gipulaan na sa imong kinabuhi? Bisitaha lang kining blue ring octopus nga naa mahimutang sa bisan asang dagat. Punita kay bisan ang laway niini dili pareha sa imong laway nga baho. Ang laway niini dunay venom nga mudupugong sa imong ginhawa hangtod ka maparalisa. Mao kinibation sa mga napakan, binhod ang buko-buko, kanunay maglabad ang uo, saputon, sipunon, bungugon, kaspahon, ug sa kadugayan baga na ugna. Dunaw sab kini pinakapaspas nga serbisyo. Din usa ka paak lang niini kaya mupatay og 20 ka tawo sulod lang sa 30 minuto. Ug sigurado hassle free ang biyahe nimo, mapapurgatorio man o imperno. Blue ring octopus, nindot tan-awon pero kamatayon isukli kung hikapon. Mga tanga og hilabtunon mao'y paboritong biktimahon. Maong kung ikaw sa kolor maibog dayon, utang buot santisima pagmatngon na intaw. Basig sayuran nimo makita si Satanas, kung diri sa kalibutan ang daotang binuhatan imong gipanglampornas. Ug buutan pud ka edi buenas, kay labing sigurado pagkamatay nimo langit ang labas. Blue ring octopus, angayan gyud pagatiman-an sa tanan aron kamatayon malikayan. Kay pagkaanindot pa puy-an sa kalibutan, labi na kung sa online sabong ikaw daugan. Ug diha natapos ang ato ang video mga kasans. Daghang kayong salamat sa inyong pagbisita sa ato ang YouTube channel Sanu Republic, ang channel nga dili lang maghatag og kalingawan o pagtulunan, kundi pwede usa motubag sa ato ang panginahanglan ngadto sa kalambuan. Kung bag-o lang ka nga nibisita ni ato ang channel, palihog ayaw kalimot sa pagpislit sa like, subscribe button, notification bell aron updated ta sa ato ang mga coming videos. Tuguti usab ako mga kasan sa pagpasalamat sa mga tao nga permanenteng walang sawa nga nagsuporta sa ato ang YouTube channel. Shout out kay Alexis Opinia. Shout out pod kay Jeffrey Ipi Disena. Shout out pod sa iyang partner nga si Sexy Guapa, nga si Jessa Daday Angeluxin Disena. Shout out pod sa ato ang musician diha nga kauban nilag balay. Ilang musician nato diha nga bangason si Robert Paner. Shout out pod sa ato ang amigo diha nga si Alpi Baga. Shout out pod sa iyang partner nga si Everlyn Baga. Shout out pod kay Val Station. Og karon mga kasan, panahon na nga magbulag-bulag na usab kita. Apan sa dili pa tuguti ako sa pagbili nining maong istorya
nga ang usa ka adlaw nga walay katawa, usa ka adlaw nga way pulos.